Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes no pizza 31 na kini sa bulan sa Marso. Ayan og mga adlaw mahigala kuan gyud kanang gitawag nato sa in English og April na. April, month of April na manghigala. Dili na madugay, lipay na kay mga bata manghigala kay nagpahigayo na sila sa ilahang mga kinang graduation exercises diri sa amua sa Ayungo. Daghan na kaayong mga na nag-practice kay duol man lagi diri sa atong kumbento ang kining gitawag og nila og kanang municipal gym. So man nga daghan na kay mga bata manghigala nga nag-practice na sa ilahang ta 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 da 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 ta da da ta da da ta da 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 na kana bitang marcha mag-graduation na di mo gina mawala mahigala no budyo na siya ay matud pa official no official gina mahigala nga kanang gitawag nato sa in English o graduation march no theme, graduation theme ang higala, no? Sala, congratulations dahil ang higala, no? Sa atong mga kabataan nga mo-graduate karong tuiga, no? Salamat kayo sa Ginoo nga nanagayon yun, nakaginhawa na sa mo tagitong sa college, no? Katong mo-graduate na sa college sa ilahang kurso, so sayahay kayo mga ginikana, no? Dako yung pasalamat mahigala sa mga ginikanan, no? Sa wakas, no? Mo-graduate na gid akong anak nga munas ginhawa na ko yung taong pinaeskwela ini. Nagkabikos-bikos na mga higala og pinaeskwela ining bataana. May gani in taong kini-graduate na po din taon. Mura ba yung walay klaro pa din bata kay walay tuon-tuon nakagraduate rabaya po rin taon mo na ingon. Muna gisultis mga ginikanan mga galang yung bataan lang yun pagka walay klaro kay mura walay tuon-tuon magani taon kay nakagraduate na po. Pero may gala no ato po dahil gatibayaon ng may muntong ako mga classmates no si Padre Obing Masyon no si Padre Obing Masyon, si Padre Dami Hiramis, si Father Tonton Arnaiz. Taon na ako mga classmate may gala. Niya dito sa Cebu, si Father One Rosaruso, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Joey Belsinya, si Father Kipling Agravante, si Father Glyn Vanson, no? Si Father Jojo Anore, si Father Nestor, Peter Necesario. O ako ang manghod mahigala ang ito ang magulang no tawag pa na ko sa banghod no. Unya kuya ito kuya yan ako unya ako pod nga timbayaon og may mudto ang ako ang igsuon usab nga kining pare nga si Father Milton Medida, si Father Omen Mahusay, si Father Romrom Darka no sab si kisa pa may ako matawag. Uy, ako ang Prince Forever, no? Si Padre Rosdel Noel, no? Prince Forever, no? Namong mga sangod, mahigala Prince Forever. Ayan, no? O niya, ingamanusab dito sa Maasin, si Father Jodong Cordobes, o si Padre Samuel Papa. Ayan, no? Mga classmate na akong maligon. Nahala no, may nguto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abino arita mga higala sa atong Saint of the Day. Ang Saint of the Day nato karon mga higala walay lain kung dili si Gondere sa atong listahan. Ang ato ang santo karon si Gondere sa atong listahan. Si San Stephen of Mersaba, no? Saint Stephen of Mersaba. Kini si Saint Stephen of Mersaba mga higala
Natawo siya na atong 794. Naon niya nagpuyo siya sa usa ka monastic life. Since the age of 10, at the age of 20, he asked permission to live a hermit life. She was permitted, but during Saturdays and Sundays, he was to offer his skills as counselor. And then he displayed kindness, total poverty, and of course, Stephen died in 794. Dili na taon at namatay dahil sa mga galaw na karong adlaw ang iyahang kapistahan. So karong adlaw mga higala, gihinumduman na to ang lain na pong paturon sa Katolikong simbahan nga mao si San Esteban sa Mersaba, Saint Stephen of Mersaba. Nahala padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Kumusta naman mong tanan din ha? Nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, apan nagginhawa pa. Kaya ang uban, wala naman to maglabad ang ulo, wala na magsakit ang tiyan, pero patay na. Kita maghigala, morgan itong pangayoon sa Ginoo, tagaan-tag main lawas to, kay mga lagad man kita, wa mo ingon nga kana bitawng with prejudice towards none. With prejudice towards none, kanang kuang gyud ba kanang sa ko ang higala, I always see to it nga doon na gyud koy mahimo alang sa akong mga parokyano bisan ginagmay god, so at least nagit mahimo ginagmay, makasalba ron tag libre ginagmay panalang sa bukid o niya mo kasalba mabunyag mo dagay tag libre pud gihapon ingon na mana at least looking forward ta sa nga makahimo gid ta og mga maayo alang sa tong isigkay ngon. Nahala padayon ta mga higala. Ato ang atong santo karon si Saint Stephen of Mersaba. Rin ta mahigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. 50th anniversary sa CBCB Commission on Prison Pastoral Care gisaulog ni adtong Marso 29. Itong natong nakalabay Sabado mga higala, Unya, sa wala pa sila magsaulog, adunay misa nga gipahigayon si Cardinal Pablo Virgilio David alang sa mao nilang alang sa mao nilang okasyon. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis prays for victims of earthquake in Southeast Asian nations of Myanmar and Thailand. Mahinumduman nga naadtong pipila ka adlaw ang nakalabay usa ka 7.7 magnitude nga earthquakes nga magnitude sa Richter scale ang nahitala ug nagbilid kini og ubay-ubay nga kadaot sa mga propiedad o ubay-ubay usab nga kadaot sa maning kuana ubay usab nga kadaot sa kamatayon sa pila mga kalabuhi nga nakalas. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ini kamuntuhon ug padayon ta sa ato ang paghisgot-hisgot ginagmay katikisis mga higala ato diay nga timbayaon usab og maayong munto ang atong talahuron nga obispo. Okay, ara na ta mga higala sa mga highlights. What are the highlights or the different highlights of the Holy Week celebration? Sa first gyud ang pinaka-sintro gyud mga higala, ang pinaka-primero gyud nga kalihukan sa kining gitawag nato og kining Holy Week, magsugod gyud kini sa Palm Sunday, start of Holy Week for Christ followers. Ayan start of the Holy Week Palm Sunday, the start of Holy Week for Christ followers. This marks the occasion of Jesus Christ's triumphant entry into Jerusalem. The week before his death, resurrection, also referred to as kining Passion Sunday. Ato ka nang mabasa mahigala sa Mark chapter 11 verse 1 to 11. Mark chapter 11 verse 1 to 11. It also marks the journey to the cross. Sa ito pa nagsugod to mahigala ang maong kalihukan. Kanay sa Huwebes Santo mahigala
doon na puntay laing kalihukan nga dako-dako sad, no, kining gitawag natog Maundy Thursday, no, Maundy Thursday. Yan gitawag ni Maundy. Kining Maundy mga higala because it is derived from the Latin word mandar. Katkinat sila day, no? It is taken from the Spanish word mandar or Maundy. Command, ito pa command kay panahon sa Huwebes Santo mga higala, gihatag man ni Kristo ang iyahang mandato, mandar, no? Nga to his disciples of the Last Supper that they should love one another as He loves them. Ayan, no? Niya, Luke 22, chapters 19 to 20, mo ka na nga itong mabasa, no? Sa Last Supper. And then, John 13 through 17, ang washing of the feet. No, sa ito pa, Maundy Thursday. Gitawag ka ng Holy Thursday. Pero nga nung gitawag na siya Maundy, tungod kay kitiken man ka na sa Spanish word nga mandar. Ano ba itong mandar ba? Mandar. Mandar ka niya. Ayan. And then, the second, importante kayo nga ikatulo, no? Nga importante kayo nga kalihukan, mauang gitawag nato og Good Friday, Good Friday. Abi no sa Monday, Thursday, adunay mga kalihukan mga higala, no? Adunay mga kalihukan sa Monday, Thursday. Unang-una, gipakalaog ni Jesus ang iyahang sugo, no? Command. No, muna nga gitawag og Monday, unya mahitabo pud ang washing of the feet, no? Washing of the feet, no? Unya sa Monday, Thursday po sa Huwebes Santo, iya hapong gitukod ang santos nga Eucharistia. And of course, iya pong gitukod ang santos nga orden sa pagkapari. So sa Monday, Thursday rin may higala, gipahigayo ni Kristo ang iyahang mga importante kayong mga buhatonon. Number one is kining paghatag niya sa mandar nga maghigugmaay kita, maghigugmaay kamo sa mga ako na higugma kaninyo. Niya nagkuan po siya sa washing of the feet, no? Kining nagtudlo po siya nga mag-inigsuunay kamo unya mag-alagaray kamo, mag-alagaray. And then gitukod po niya ang institution of the Holy Eucharist. Nya gitukod po niya ang institution of the Holy Orders. Unya, he also celebrated the Passover with his disciples. Ayan, no? Ingon ni Ana. And then, ang pinakasintro pod, usapon sa mga importante kaayong mahitabo sa Semana Santa, maugyod ang Biyernes Santo. Oh, Biyernes Santo, no? Kaya unsa may ana sa Biyernes Santo? Kining ang pagpasakit, kamatayon ug pagpasakit ug kamatayon ni Kristo. No, mamana nga ni pasan siya sa iyang krus. Gipasan niya, no? Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, but God demonstrates His own love for us in die while we were still sinners. Christ died for us, no? Sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 3 bersikulo 18, for Christ died for sins once and for all, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. He was put to death in the body, but made alive by the Spirit. Ayan, no? So, ingon ni Ana ka manghigala, no? Ingon ni Ana ka matawag na to ang mga bugat kayo ng mga rason sa pagpasakit ni Kristo. Ayan, no? Ito patulo ka adlaw mahigala, no? Ang first gyud ang kining gitawag nato og Passion Sunday, no? Kang taas kay nga gospel mahigala, no? Passion Sunday nga gitawag usab nato og triumphant entry to Jerusalem, no? Gitawag po nato Passion Sunday. And then pagka Monday, Thursday, mauna ang adlaw nga diin gihatag ni Kristo ang iyahang manpagmandar, no? Gitukod po niya ang santos nga Eucharistia. Gitukod po niya ang kining orden sa pagkapari, no? Unya ubay-ubay gyud nga mga gitawag nato sa in English o
kining ang makuha na to sa Monday, Thursday. And then of course, sa Good Friday, ang pinaka-importante po din ha, maugyod ang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Balik-balikan na to ng mga adlaw may gala ha, may nang sayo-sayuhon na nato ni kay pag-abot sa Semana Santa, mga special ko ano ba ya? Special programming na. Manang karon pa lang daan, tananudlo, kabahin ani. By the way, ano mong kalimot may gala ha, sa Vicariate of St. Thomas, no? Sa Pizza Jess, may mas kanang parokyal ana ay magpagpakumpisal din sa Tayasan ha, buntag sa Tayasan, no? Panimbaha mga Katoliko, mga mo, mga umpisal gid mo diha sa Himalalo di no, sa Pizza Jess, sa Himalalo dunay pakumpisal sa buntag. Dayong pagkahapon sa Pizza Jess dunay pakumpisal sa hapon, Pizza Jess na. Dayong pagka-Pizza 11 naapoy pakumpisal diri sa kining Bindoy sa Pizza 11 na buntag. Dayong pagkahapon naatay pakumpisal diri sa Yungon. So ako mga sakop ha, pangumpisal kita kay yawat na laman nga mapasaylo ta sa atong mga sala, no? Kamura ba dugay-dugay tarag sa kay mong pangumpisal unya sige mong pagkasala may unta og sigig pangumpisal unya talag sarang sigig pangumpisal unya tarag sarang makasala. Ang problema ra ba kay sigig makasala talag sara kay mo kumpisal, mas may nga siging pangumpisal talag sara makasala. Ayo no nala no unya ato pudi ay nga ipabalo alang sa ako ang mga kaigsuonan nga mga miyembro sa BEC, no, nga ang atong kining gitawag nato og nagkaladaghang kay karon mga nagkalain-lain nga mga kalihukan sa mga bata, no, mo na nga mahugo ng mga BECs nga tabang punta, no, aron pag mapalambog yun mahigala ang kalihukan sa mga kabataan. Okay. Nahala no, din na lang una kita kutob. Ko lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.